Gihimakak sa Cebu Coalition of the United Vendors Association na ang mga pasangil sa illegal nga pagpangolekta sulod sa carbon public market. Dungan sa pangingon nga makalibog ang mga kantidad nga gihisgotan tungod kay giusan niini ang mga nagkalain-laing matang sa bayad nga gihimo sa mga tindera. Matod pa sa presidente nga si Maria Pino, ang organisasyon na naglihok sa carbon market sukad pa ni atong tuig 1985 og rehistrado kini sa Securities and Exchange Commission na CONSEC. Accredited subkini sa Department of Labor and Employment and Condoli. Gila sa National Anti-Poverty Commission. Matod pa niini nga ang federasyon adunay 38 ka mga miyembro nga asosasyon samtang una nang gipalayaga sa Office of the City Market nga adunay kinatibuk ang 52 ka asosasyon nga mga manindahay ang naglihok sulod sa carbon market nga nagserbisyo og mga 3,500 ka mga ambulant vendor. Gihimakak niini ang mga pagpangangkoy nga uban nga mga manindahay nagbayad og 300 nga tuna sa 420 pesos matag adlaw ngadto lamang sa mga asosasyon. Og niingon nga ang mga kantidad naglakip sa mga nagkalain-lain nga bayranan nga gikolekta sa managlahi nga grupo o ahensya. Sumala niini, kini nga mga bayad naglakip sa mga optional nga pribadong serbisyo sama na lamang sa abang sa lamisa, tolda, koneksyon sa kuryente ug uban pa nga mga kagamitan nga mahimong pilion sa mga tindera nga pahimuslan. Lakip pasab niini ang mga mandatory nga bayranan sa gobyerno. Lakip ang abang sa pwesto, arkabala, entrance fee, market fee o gabayad sa barangay. Giklaro asab ni Pino nga dili makiangayon nga ipasubay kining tanan nga bayad ngadto sa mga asosasyon sa mga tindera tungod kay ang matag bayranan adunay lain-lain nga katuyuan o padulngan. So tanan nga ilang gitamingan nila sama sa ten nga makuno ang katunungan ang nagdawa ang timbangan o banta pulos bakat o dili tinuod. Nana nga ato yun ang iklaro ang incorrect na to ang tanan. Tungod kay dili tanan vendors gigamit og ten nga nag-abang. They can buy their own. Ilan ang gipalit, sila yung gamit. Doon na sa dili sa tanan vendors nga nag-rent og gantay kaya nasa sila kaugalingon.